and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Murag this coming Saturday, mularg ka nami si Mr. Martinez. Mirag yung duha. Mag-honeymoon mi. Wow! Shit! Shit! Kathy, mauna na diha. Uy, pagpuyok, relax. Busa, tun-ina nga mahimong tig-an ng imong kasing-kasing. Sabahis nga Janice, Sofia! Sabahis nga siya! Ay nga naman taong si Janice man. Uy, yung saon taman na nga natripan man siyang Mr. Martinez. Dunggabon ko na lang ka nas Greggy, no? Kada kong headline, anak, mag-viral gyud na social media, day. Nga ang minyong babae nagselos, nidunggab og lalaki, nga dili iyang bana. Ay, bahala na! Sabi niya, ay, gusto ka magkikog ng imong anak, ha? Kathy? Ha? Una-una ka sa pamilya ni mo, uy. Whereas kung kaantigo kang muduwas kinabuhi, pasagdi kung mo anak ni mo, aw, syempre, karinyuhi, tamas kinhawa, karinyog maayo. Di kayo maghilak-hilak ka diha. Wala gitay angay nga muhila, Kati. Sophia! Ay, Text, na. gikan sa ako, anak. Asa naman taon ka, maoy? Nganong ni duty amang ka, nga hubog man ka. Kita mo na. Nagitiksan ka na sa imong anak, kinaghuna-huna ni mong aksa ka na. Kinis Franco, Sofia ba? Buang ginis yan, no? Kay? Buang ginis Franco. Si Franco yung tingali mo yung nagpahaba ni, at nitong Claire, nga nahubog ko. Ang man sa mulimod ito sa Franco, nga nangita man imong anak ni mo. Ikaw ba, Sofia? Tapang rago panalipod na ako. Iduot mo noon tani mo. Para makaton ka, uy. Para mahigmat tasad ka. Sofia! May lain na sa text. Basahan na diha. Ikaw, ang puti mo ay. Abid na kong amiga ta ka. Basahan na, basaha. Kinsa man na. Ang animal nga Janice. Siya na sa din-text na ko ay. Basaha. Maayo unta to og ni kuyog ka. Aron aligrita. Buang-buang yung bayanan, no? No? Yabag yung pangutok. Kung ikaw ba, ka realize ana? Mura ka gisungog anak niya, Jay. Ansa? Mura gisungog ka niya. Nahibaw tingali na sa inyong relasyon ni Greggy. Sofia! Gusto na tingali ko sa bar. Ug di lang ko magpaila. Nya, magpasuok lang ko. Total, nga mo ko jacket. Ug may kaosag ko. Tapos, may face shield sag ko. Ug face mask. Di na ko mailan ini. Musod na lang ko sa bar. Bahala sila sa buhay nila. Wako labot nila. Ay na, araman di ay na. Pakpak, higala, pakpak. Ayaw paghilak, uy. Ano ko tawag mo hilak ka? Timan iha, illegal ang inyong relasyon. Busa dili angay hilakan. Igo na, Sofia, be? Igo na? Wa ni mo ba si imong anak og text niya? Daha, kapoy bawas, Uy, uy. kati, uy, bawo si, uy, reply in town, uy. Pero ikita na kung usab si Janice, iparok yun akong naon niya siminto. Oh, Kathy. Dong, beer lang sa kabotilya. Yes, sir. Sa kaskate. Oh, 2 oras siya eh. Kauban ni Sofia. Wa siya makabantay na ko. Masuta na ko karon. Kung kinsa ang lalaki nga imong ikatibol karon. Alright, at last. Yan ako. Musod ko sa bar. Diha sa may resto bar. Tingalig na karon si Kati. Sa tao na ako. Tanaw na kong magminaldita pa ba siya? Manod lang ako. Ayon ko kining akong leather nga jacket. Ang akong kao nga leather gihapon. Mura na kong si Tom Cruise nini. Si Kati, wa gyapon siya gikatibol. Oh, kinsa ni? Si Bayotik. Hello, Bayotik. Bay, asar ka karon? Di anak ko sa barbay nga kitabawa ni Kati. Ha? Mo ba? Unya?
Sige, Kati. Kauban mo? Wa bay. Ako rang usa stable bay. Samtang si Kati, tuwa, kauban ni Sofia. O ba? Okay, bay. Amping diha, bay Franco. O bay utik. Oh, sige pare. Silo lang ko na. Muli na day ka? Yes pare, Greg. Murag tuara ba dito ang imong anghel nga magbalantay? Magbalantay. Bantayanan. Mao ba? Tuwa na dito pare. Ay, maunta nga ako ikatibol pero wala ko kay magsilos unya ka. Oh, come on. Never pare. Sige, next time itibol ko na. Sige, ay lang ko pare. Oh, pala yun, paring ho-ho. Utrong butakal. Sofia, unsa kay kung buhaton kung ig-abot na ako sila? Unsa kas paminano mo? Unsa kay maayo na kong buhaton? Simple kaayo. Kana lang mura ko kuway na hitabo ko aron dili ba mo islag si Mr. Martinez ba? Mao ba? Pugni ang imong pagkasaputuin. Kanang mga klasihas mga tao, di na gusto og saput-saputan. Uy, kanang silusa nga mga babae, di sila anak. Gusto anak nila kanang dili makig-away. Gusto anak nila, enjoy the night. Mao na ang kinahanglan nga, kanang ikaw kinahanglan maantigaw kang mo-adjust. Bisag lagot, pero syempre, ulog-ulogan gihapon nimo. Kana bang dili nimo pasaputon, ikaw di sa kasaputon. Kay di ani ko na sila aron malingaw. Unya awayo na noon nimo. Ana, Kati mo islag na uy. Mao ba, Sofia? Sama nang bagong nisuod. Tanawa. Hain. Oh! Day! Si Greggy, day! Relax. Murang pagkaroon pa kita niya. Si Greggy, day! Nyaon sa man, imong awayon. Og imong atimanon. Sugato na ko siya, day! Gakso na ko siya akong hagkan! Buhata. Ayaw, awaya, lakaw. Sige. Di ako na. Sugato na ko siya. Si Mr. Martinez ka na. Siya ka ng bagong isod. Og nilingkod sa akong atbang nga lamisa. Pero dili siya makailan ako kay nagkaom ko. Nag-facial sa ko og nagmasat. Naara siya. Hello, Greggy! Kati. Miss na kita. Si Kati. Mihawk si Kati kang Mr. Martinez. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!